Malipayong adlaw kanatong tanan mga kasumbanan. Ani nasab kitay hatagan karon og reaksyon tungod sa post sa usapod nato ka amigo. Duha gid ni ka amigo gitabangan nila ang Seventh-day Adventist. Ingon nila nga ang founder daw sa Seventh-day Adventist nga si Ellen G. White mini daw nga propeta. Mini nga founder si Ellen G. White. Ania ang ilahang video post sa atong mga amigo. Duha ni ka amigo, murag ilahag yung gitabangan ang Seventh-day Adventist Church. Nagsunod, lahi-lahi ni sila mga kasumbanan o post. Pero ato lang ipasunod sa pagpaminaw aron nga maditso-ditso na ang atong reaksyon. Ania atong paminawon. Ang founder sa Seventh-day Adventist Corporation nga si Ellen G. White, propeta ba? Ang tubag, yes. Mao kini ang pag-angkon sa iyang mga membro. Ang pangutana, ang pagkapropeta ni Ellen G. White ba mabasa sa Biblia? Ang tubag, yes. Asa mabasa? Naa sa Mateo 24:11. Sige ingon, manungha ang mga mini nga mga propeta, mga bakakon nga mga propeta, ug daghan ang ilang ilaron. Woy, mabasa di ay si Ellen G. White ang iyang pagkapropeta, mabasa di ay sa Biblia, pero mini nga pagkapropeta. Tinuod ba nga daghan ang giilad ni Ellen G. White sa iyang pagkapropeta? Yes, daghan nga mga Katoliko ang nailad ni Ellen G. White. Kanang mga membro ni Ellen G. White sa iyang pagka-Seventh-day Adventist, mga Katoliko na. Kanus aman nitungha ang pagkamini nga propeta ni Ellen G. White niadtong 19th century, human sa October 22, 1844, sa human sa Great Disappointment. SDA dili na angay pasakupan kay mini na kapundok sa reliyon. Di ang kung tanaw nato na sa strikto nga pagtanaw dili na reliyon o dili usa lang ka kalibutanon nga organisasyon nga migamit og Biblia aron pagtigom og mga membro. Mini na nga magtutudlo si Ellen G. White. Okay. Doon na tayo tulo ka issue din nga nakuha sa ilahang pamahayag, no? Ilahag yun birahan og maayo ang Seventh-day Adventist Church, mga kasumbanan. Ang una niini si Ellen G. White mini nga propeta. Ang ikaduhang issue, ang mga membro ni Ellen G. White daw sa Seventh-day Adventist, mga Katoliko, gipang-ilad lang. Ang ikatulo nga isyo, mga kasumbanan, dili daw maayo magpasakop sa Seventh-day Adventist Church kay kung istituhon daw, dili daw usa ka relihiyon ang Seventh-day Adventist Church. Nagamit-gamit lang daw siya og Biblia kay aron daghan po daw magpasakop. Una, si Ellen G. White mini nga propeta. Atong sulbaron kining mini nga propeta. Matud pa sa usa ka magsusulti katong una nga magsulti nga naagyod siya bersikulo nga gibasa, mini daw nga propeta, managpanungha daw ang mini nga propeta. So ang atong paaboto niya, iproyba niya nga si Ellen G. White mini nga propeta. Dili man gud na basta-basta lang mo ingon ta nga mini ka. Mini ka nga propeta. For example, kwarta, mini nga ka kwarta. Nganong mini man ka nga kwarta? Kining kwarta ang gigunitan nako panalitan mingon tong isa mini man na nga kwarta. Usa may ilhanan sa mini nga kwarta. Mao na siya diha ang gusto natong mahibalaan sa atong unang magsusulti. Tinuod man ang naa sa Biblia nga mundungha ang mini nga propeta. Apan si Ellen G. White, dili siya mini nga propeta. Pero kay sila may nag-ingon nga mini nga propeta, ato silang paaboton. Unsaon nila pag-prove nga si Ellen G. White mini nga propeta? Kay sa ako nga pagtan-aw, sa ako nga pagtuon sa balaang kasulatan, kinahanglan man gyud dunay propeta ang mga pundok. Dunay magtatan-aw ba ang mga pundok?
sa unang panahon naamang gi magtatanaw tanan nga mga pundok sa mga katawhan sa Dios. Sugod pa sa panahon kang sa mga propeta lang Daniel, nila ni Osias, nila ni Malakias, na daghan lang Isayas, gidagi ibutang sa Ginoo nga propeta. Ang akong paaboton nga prueba kanang giingon nilang mini. Giunsa nga nahimong mini si Ellen G. White. Dili man god nato maingon nga mini tungod kay wala sa Biblia. Gani ang Biblia nag-ingon nga mailhan nimo ang tinuod nga propeta sa Isayas 8:20 atong basahon. 8 versikulo 20. Versikulo 20. Ngadto sa kasuguan og sa pagpamatuod og sila dili magsulti sumala ning mga butanga sa pagkamatuod walay kabuntagon alang kanila. So usa na nga mga ilhanan. Si Ellen G. White wala man magsupak sa balaang kasulatan. Ang mini nga propeta ambot unsaon la pag-prove kay ang tanan nga pagtuo ni Ellen G. White naaman sa balaang kasulatan. Ikaduha, nga ang mga membro daw ni Ellen G. White sa Seventh-day Adventist, mga Katoliko daw, gipangilad lang daw na ni Ellen G. White. Mga kasumbanan, ako buhi nga saksi nga usa ko ka Katoliko sa una. Wa man ko giilad ni Ellen G. White. Sa unang panahon, sa dili pa ko Adventist, kay converted lang man ko, devoted Catholic man jud ko. Pero wala man ko'y nahibawan nga si Ellen G. White nag-ilad nako. Si Ellen G. White nag-Bible study nako. Si Ellen G. White, wa man makita na Ellen G. White. Kay dugay rang namatay si Ellen G. White. Wa man gani ko nakailaan ng Ellen G. White. Nabautismuhan ko sa Seventh-day Adventist. Wa ko kailaan ng Ellen G. White. Sa pagpabautismo nako sa Seventh-day Adventist, ang akong nailhan si Kristo, dili si Ellen G. White. Ang nagtudlo nako kang Kristo, ang balaang kasulatan. Kay ingon ang balaang kasulatan nga dapat atong tun-an ang kinabuhi ni Kristo. Sumala sa Juan 5 versikulo 39. Unsay giingon atong basahon. Kamo nagasusi sa mga kasulatan tungod kay kamo na naghuna-huna nga diha kanila may kinabuhi kamo nga walay katapusan. Og kini sila mao ang nagpamatuod kanako. Mao nay giingon sa balaan nga kasulatan. Dili man si Ellen G. White nag-ingon ana, ang Biblia man. Sugod sa akong pagtuon sa Seventh-day Adventist, wala ko nasayod kung unsay giingon ni Ellen G. White. Ang akong nasayran, unsay giingon sa balaang kasulatan. Kay si Ellen G. White, sa diha nga dugay-dugay na kong na-Adventista, akong nahibawan nga nagsunod rapod di ay si Ellen G. White sa balaan nga kasulatan. Walay pagtulunan nga gituuhan ni Ellen G. White nga wala sa balaang kasulatan. So dili siya mini, kundili nagsunod sila o siya sa pagtulunan ni Kristo. Di ba? Kay ang balaang kasulatan lang man ang gisunod. Pangutan-an ng mga bag-ong na Seventh-day Adventist, bag-ong na Adventista. O bisan pa og Katoliko na sila. Bisan kung sa pay relihiyon anak nila sa una, pangutan-a og si Ellen G. White ba ang ilahang kaistorya. Mingon ka nga pastor ang kaistorya. Mingon ka nga Bible teacher ang nag-istorya. Yes, tinuod na. Bible teacher, pastor ang nag-istorya kalabot sa kamatuoran. Pero ang ipang-istorya ni ana dili gikan ni Ellen G. White, kundili gikan sa balaang kasulatan. Busa ang balaang kasulatan maugyod ang atong sumbadan. Nganong ginadaot nila si Ellen G. White nga mini, kanang pag-ingon nga mini si Ellen G. White mini nga propeta, usa na kamatang sa pagpangdaot. Ako dili ko mangdaot sa Katoliko. Kay Katoliko man ko sa una. Ka mga maayo pud ang mga Katoliko. Buotan man pud ang mga Katoliko.
Pero wa lang magsunod sa balaang kasulatan. Mao ra man ang ako Kay sa Katoliko bangod, ang simbahan man ang sundon. Kana nga prinsipyo, dili man pud na mao ang akong prinsipyo. Mao bitaw nga ning gawas ko sa pagkakatoliko, kay ang akong prinsipyo sundon nako ang balaan nga kasulatan. Dili man ko mangdaot sa Katoliko kay gikan baya ko dinha. Ang usa lang nga diferensya kay wala magsunod sa balaan nga kasulatan. Wala ko giilad sa Adventista, wala ko giilad ni Ellen G. White. So, brother, nga nag-ingon man ka nga kanang mga membro sa Seventh-day Adventist, mga Katoliko, giilad ni Ellen G. White 100%. Wa gyud na mahimo, di gyud na mahitabo. Kana usa lang kapag pangdaot sa Adventista. Kay ang Adventista manggod dili manggod matuis ang pagtulunan sa Adventista kay tanan gikan mangyud sa balaang kasulatan, di ba? Okay. Ang ikatulo nga isyo, ang Seventh-day Adventist daw dili siya relihiyon. Nagamit-gamit lang og Biblia aron daghan po daw magpasakop. Kadtong ang nag-istorya ani kadtong ikaduha ng speaker kay pirmiro niyang isyo kadtong ikaduha speaker pareha siya sa pirmirong speaker nga mini nga propeta si Ellen G. White. Ang kalainan lang nila kay nag-ingon siya nga dili maayo magpasakop sa Seventh-day Adventist. Okay. Granting dili maayo magpasakop sa Seventh-day Adventist. Okay, asa man ta mo adto? Ako, gikan man kong Katoliko. Kung dili ko magpasakop sa Seventh-day Adventist, asa man ko magpasakop? Moingon ta mo balik ko Katoliko. Kay maayo man pud gyud ang mga Katoliko. Ang problema lang nagyud nako kay wa sila magsunod sa balaan nga kasulatan. Ang simbahan mo ilang sundon. Ang akong prinsipyo mao man ang pagsunod sa balaan nga kasulatan. Pero wala may akong nakita nga ubang pundok nga nagsunod sa balaang kasulatan. Sa pagkakaron, ang Adventista pa man gyud ang tinuod nga nagsunod sa balaang kasulatan. Mao na nga dili pa kumuhawa og Adventista. Kay nag-ingon ang balaang kasulatan nga ang kaluwasan pinaagi lang sa pulong sa Dios. Bisan pag imuha kong ingnon nga dili maayo magpasakop sa Adventista, pero sa pagkakaron ang Adventista man ang nagsunod sa balaang kasulatan. So magpabili lang gihapon kong Adventista. Kay og mobalik pud ko og Katoliko, bisan mga maayo ang Katoliko kay di man gyud ko ganahan pud mangdaot kay gikan baya ko dinha no. Mga maayo lang. Mga maayo man yun na sila, pero wala sila magsunod sa balaan nga kasulatan. Ang ilang gisunod, ilang simbahan. Kung Adventista ang akong matubang, pulos magyud gikan sa Bible. Pero kung ang akong matubang, ang ilang itubag, pulos mga encyclopedia, pulos referensya. Wa man mag-ingon ang Adventista nga, kining pagkaon naa sa encyclopedia. Kining baboy dili pagkaon nas encyclopedia, wala man. Naamang gyud sa Biblia. Ang pagbalik ni Kristo gikan man sa Biblia. Ang ilhanan sa pagbalik ni Kristo gikan man sa Biblia. Ang dagtagna sa Daniel, paghubad sa tagna sa Daniel 2 gikan man sa Biblia. Ang bagong langit ug ang bagong yuta nga gitun-an gikan man sa Biblia. Sa akong pagka-Adventista, sa pagtuon nako mga kasumbanan, wa gyud ko nakamatikod nga naay teaching gikan ni Ellen G. White. Moingon sila nga ang pagtudlo sa Adventista gikan kang Ellen G. White kana pagpangdaot lang na. Kay akong buhi nga saksi Katoliko biagid ko sa una no. Wa may ko gitudluan sa pundok ni Ellen G. White. Ang gitudlo sa kuha Biblia raman jud mo bitaw hinungdan nga ganahan ko kay tinuod yun nga gikan sa Biblia. Nahibaw naman yun ko nga si Ellen G. White, tinuod yun siya nga propeta. Kay siyempre, Adventist man ko. Kay kamo may nag-ingon nga si Ellen G. White mini, magpaabot ko sa inyong pruiba. Kay kung gusto gyud mo, makabalo, ug unsa gyud pagtuo sa Adventista, pwede ta, mag-Bible study ta. Kung ganahan mo ni ining akong video,
palihog og share, follow, unya subscribe pud mo sa akong YouTube channel sa Sumbanan TV. Tayaron daghan pud nga masayod sa atong pundok. O kato lang, malipayong adlaw sa tanan. Imong nabati ang Sumbanan TV, programa nga nagtubag sa imong mga pangutana. Pangutana may tungod sa imong pagtuo, pangutana may tungod sa imong trabaho ug negosyo. Sumbanan TV, hinumdumi ang tanan sa kalibutan, adunay sumbanan. Kung doon na kamoy pangutana, ipangutana dinha sa ubos sa comment section kay ato kanang tubagon dinhi sa atong tulumanon. Kay adunay ginaingon, siya nga adunay kahibalo, lig-on og prinsipyo. Apan ang kulang og kasayuran, huyang ang barugkanan. Daghang salamat.